ako si Judith Gabasa, nagpuyo sa Purok, Bagong Silang, Barangay Saloy, Kalinan District, Davao City, Philippines. Usa ako ka representative sa Saloy Organic Farmers Association. 25 years na kaming nagtanom og kakao. Sa bata pa ako, tsokolate na ang ginapainom sa among lula ug lolo ug sa among mga ginikanan. Mao nga among napili ang kakao nga mao'y among itanom tungod kay dako og katabang ug kalambuan sa among panginabuhian. Gipili namo ang usa ka organic farmers tungod kay nakita namo ang importansya sa kinaiyahan ug sa among panglawas ug sa tabang usab ni Oro Chocolate nakuha namo ang amoang sertifikasyon. Nainganyo kami sa pag-apil tungod sa nahimo ni Mr. Jose Saguban nga usa ka mananaog sa Cacao Excellent ngadtong 2019. Gusto pod namo nga mailhan og mudaog ang amoang lugar nga Barangay Saloy ug ang among asosasyon nga SUPA og mahimong inspirasyon sa among mga kaubanang mga mag-uuma. Apil kami sa Cacao of Excellence.